Si gara-gara ba? Nanak nakabalo man ka na diri among balay. Alam nga, sugo man na sa akong kasi-kasi. Naalagi kay gisulti. Dili na ako madungog. Lord, ikaw na nasa ating ani. Ignab na kay ko. Sus, Ginoo. Grabe, unsa man akong gibati, oy. Wala man na mao. Inlove naman kayo. Paita ni maulitawot, oy. Kahuna-huna man ta sa atong pangandoy. Unsa may angay buhaton ako aniya? Ay tama, balikan ako tong chika. Kay para masultin ako. Ang gibati na tama. Yun na, pagdali dira ba? Wait sakap, mag-ilis pa ko. Pagdali dira ba kay magsuri-suroy ta? Tugaya dyan ka mag-ilis, oy. Wait sakap, coming na. Yata mga tawanoy. Bura magdabaguhan sa motor. Tagam! Puto kay ka palagan! Liyukan mo ko kay ka! Ako may liyukan niya, ikaw na naglag! Kita sa mga bagay. Kita ko teloy na ipit. Hawa na ba? Hawa. Ikaw na nag-drive na! Ikaw na kaya masakay. Mura magkakaroon pa kasakay. Gusto na palagan! Bangon na! Papangin, Sakit! Oops! Dali lang, kay natay pabuton. Where? Kap! Kasa mo na? Taga-pikas ang bataan na. Ah. Asa mo gato dong? Ato kong sintro, ano man? Put sa santani pero sa'yo lahat of Isig gilig-gilig dira. Anong yatang mo sa kuha? Unsa day sala na ako sa inyo? O magay sala sa mua. Ni agi raman pud mi. Anong yun ang mudre? Si gara-gara ba? Wala, uy. Pagbuot na kag munong mi. Ditso ka dito ah. Aw, naraman day na. Unya, wadus ako. So, sayang nga. Naa pa dyan iyang tupa. Sige lang, balikan tiga sa inyo ha. Ipadayo na ako pamisita.